Mga awa palita ron ay. Dagang tao nang agay, pero di ko mong palit. Napailangan sa mukhang kayo. Paita. Sige sana. Ay, sakto. Kumasayop. Si ito nga na ni si bitambling di ay oy. Wa pa gani siya kabantay nilang parang itsoy nangagi. Sakto. Ako ni pangutanon si kibaw ni siya. Kotoon be. Payat kayo maninda, mingaw kayo, nagkapaglangaw sa samok. Umay, sama ng paninda. Kanong gayaw-yaw ka bay? Isa'y lay di malay na magyaw anak, unto ng dako, all palit. Papalamangit sa kong paninda, mingaw kayo. Oh, abi na kung nakay kalalis. Langaw rin mo kontra di ay. May pagi mo ng kanong langaw bay. Ay buang ng kanom ng langaw, di mo na makaon. So, ato ba? Nakalagam na ganyan lagi baydoy. Natali ko diri bay kay nakoy pangutan na lagi mo. Kapag kakabantay nilang itsoy. Nilang mga barkada ko ba? Nah, niyabag na. Nung ako mo yung bungutan-on nga, tambura masigig kuyog. Naninda na po di prutas. Bay, di ta gautang diri bay. Bayran nagmakaunahon na ba? Sadaan mo kapit-kapit kay sa kay apple. Hawat ba? Padadala mga sumala sa belum mingaw kay ta. Oh, tutuha sa da abi kay gialas na. Di naman manghatag. Bihan mo ba yoy? Bahala ka di ay. Padala lang kasdangan, kaya panahon na wari may biguay. Mingawa. Meanwhile, Pagkamingawa. Puti madugayan labay na. Bitaw bay, puti dugayan gid bay. Mao ni akong kalagutan. Basta magsabot gali nga maabot ang area ha. Ya labi na kitay maguna. Kita gialaot kay magsige tagpaabot. Sakto na mag-ingon bay. Asag mo tagpaabot diri. Asag bilang basta ang importante paaboto na ginato sila. Aw. Ya, sumur sa dia bay. Muta na bigig kag oras. Parehas gahapon. Alauna 50 i-11. Alauna 50 i-11. Oh. Ya, kadugay ko ng duha bay. Pabuto lang natugod. 5 minutes later. Masih ada lagi. Prislaw. Doy. Oh. Si Indio to. Bakit bay? Parang bay, di bay. Ini ada balik. Kaya ini oi. Tahu lagi mo dia. Purma-purma pamimbataan eh. Pagwapo pag yun. Abi na ko si Idoy ni mong kuyog. Dili di ay si kuam din ni itsoy din ni. Asay di si Idoy. Wa pa maabot. Indio. Buang ay wa palibak oh. O Idoy. Nagpupo makana nami diri oh. Bay, dami mo tira ay. Nan unsa ni bataan eh. Unsa ni to ha? Ano diri doy? Sabi bataan. Gadihan ni mo diri ay. Kay abi ko dito ta mag-abot sa plaza. Pupo mo kadi anon. Gaduha nga diri mo duha. Asa man tani? Dali tay. Lingkod tani, wa man tay lingkuran na nay. Ano gi piso bay? Piso ni bay. Walang gisana pa. Kunsigo. Laaya ro panahon na bay ay. Ano may laay? Bitaw bay, putibing laaya bay. Tapi ato ba? Unsa na itong kitapukan diri di ay? Ito bay, unsa mo ta diri bay? Aw, si Isla na itong pangutan-on na ni, kung sa iyang plano na Sus, kapuyar bay. itapok ta niya. Kapuyar si tumitambay ta diri pita bay. Mayor ba pagkahigdahigdan ako sa mua? Oh, bag din mga bataa. Wa magi ko hibaw nung naata dire. Ay, dili ay. Nah, niari ta dire kay para magtambay gud kay. Ay, dugay ra kay panahon nga. Wa ta magtapok-tapok gud, balag way hikay gud basta importante nga makita gyapon atong mga dagpay ba. Naunsa ni mga bataa? Naunsa ni mo?
Mangita pa mong ni tagay. Inani mo yung kwarta diha. Bitaw sa tagay. Wa mo din mga kwarta ni. Ikaw, bangit sir. Nah, samot, wala sad. Samot, mau Ito na ako bagay, dili, ito magpalibre bagay. ako ninyo. Mao na akong giingon ninyo. Wa mo na mga kwarta. Hamay maayo ay. Kay pareham kita way mga kwarta, wa mo kita mga sidot. Di pa puta pwede magtagay kay wa mo tay kwarta. Ang mayan na lang natuan eh. Sa itong bato na. Ay, gusto. Magkuan na lang ta sa atong pangandoy. Kung unsay atong pangandoy sa itong kinabuhi, karon ba kay labi na karon nga nagkamahal ang bugas. Unya, unsay mga diskarte to sa kinabuhi. Pangandoy. Dapat tay pangandoy ini oh. Wa mo kitay mga trabaho puro. Yabag na. Ikaw si pangandoy mo. Pangandoy. Tinood bay. Nasa yung pangandoy bay nga manulis na lang ko bay. Wa mo tayo makurtaan bay. Ha? Pangandoy, manulis ka? Dungag-dungag lang kasi mo problema, wa pa mo kitay kwarta. Ang pangandoy, para sana ko ani ron. Ang sa tinuod lang na yung pangandoy. Gusto ta ko mahimong kuan, army. Katar bang musuntag army, di na ba na madali-dali? Kinanglan para ba nagdaghang king training? Saka nang taas kay nga kuan, kahoy niya. Uban, di kay makagunit, dive na lang. Beso di ilalim na pangandoy ha. Pero maam ginangi mong realidad nga pangandoy. Di imo sa na. Di pa sa na pangandoy ha. Kay gusto ko motabang sa among mga silingan. Naipatay, lugos. Pero wala ko maabot kitong sa way kwarta. Kung pangandoy, ginahan ko mo kuan lagi ganang si tawag ganang ganang presidente ba? Ha? Presidente? Ah, yati gini yung pangandoy bay. Kung ginahan ko magpresidente kay na ako'y balaod. Ha? Na kay balaod mo? Unsa mo gid imong balaod ba idoy kay gusto mo jud kami mo presidente. Ginahan gid mo makibaw? Oh, Akong balaod. Dagan bay. Sa iyon raman kayo noon. Kuan god kanang di na tabag sa nilatanan ba? Kana akong gusto bay. Kita tag mga paa kay bay mga purul. Ikaw pa rin islaw, hilom-hilom ra makatira. Pero ang ako apod magisgot ang pangandoy. Lisod di akong pangandoy. Ha? Lisod di imong pangandoy. Pangandoy? Yawan sa tanin oy. Dili oy. Kabalo mo. Nganong lisod akong pangandoy. Tungod kay hangtod karon wa man ko kibaw unsay akong pangandoy. Manang lisod jud kay akong pangandoy. Ha? Ngi! Gutangi! At